Mibisita si AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa Marawi City. Human ang pagbusikad atol sa misa sa gymnasium sa Mindanao State University sa maong syudad. Sayron tang dugang detalye sa live report ni James Pauloyap nga manukad sa Marawi City. James? Yes, Sara, sunod-sunod ang pagbisita sa mga tagas nga opisyal sa kapulisan o kasundaluhan dinhi sa Marawi City human ang pagbusikad. Kini aron nga masiguro na sab ang seguridad sa syudad, subay na sab sa kamanduan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 45 ang samdan, human ang pagbusikad sa bomba sulod sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City. Domingo sa buntag, nahitabo ang pagbusikad ato sa gipahigayong misa. Dinhi sa mismong sulod sa Muhammad Ali Dimapuro Gymnasium, nahitabo ang dugoon nga pagpamomba nga may resulta sa pagkamatay sa upat ug pagkasamdan sa dili moubos 45 ka mga residente nga misimba adlawng Domingo. Samtang gipasaradan una temporaryo ang maong gymnasium alang sa mga post-blast investigation nga paggahimuon sa mga otoridad. Bantay sarado sab sa AFP ug PNP ang tibuok campus sa Mindanao State University. Tungod ni ini, pipila ka mga tagas nga opisyal ang mibisita sa lugar aron masiguro ang seguridad. Pasado alas 10 sa buntag, miabot sa 103rd Infantry Brigade sa Marawi City si AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Gisugat kini sa mga tagas nga mga opisyal sa Bangsamoro Autonomous Region. Lakip na si Chief Minister Chairman Alhaj Murad Ibrahim ug Lanao del Sur Governor Mamintal Alonto Adyong Jr. Pag-abot sa mga opisyal, diretso dayon kini sa command conference ug security briefing. Whether these are foreigners coming to the Philippines and doing that attack, or whether these are affiliated groups to foreign terrorist groups, no? Or even foreign directed. No? So we're looking at everything. No? We cannot be conclusive at this time. Gikumpirma sab ni PNP Probar Regional Director Alan Nobleza nga usa ka 60mm mortar ang gigamit sa pagpabusikad sa maong IED. Apan wala pa kunoy na recover nga parte sa triggering device. Dili sab kuno makumpirma sa kapulisan ang mga nagkatag sa social media nga giingong suspect sa pagpamomba. During the crime scene investigation, wala hong nakita doon na mga circuit board o timer na magsasabi that it was activated through remote control. As of now, sir, na-rule out na namin na it was not a body-borne IED or body-borne operations. Giklaro sab ni General Browner ang unang giluwatang pamahayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro. Ang sinabi po ng ating SND is that there are foreign elements, no, na tinitingnan po natin dito. When we say foreign elements, maaring foreign terrorist, maaring foreign ideology, maaring foreign technology, no? So tinitingnan po natin lahat ng mga anggulo na ito. Samtang sa ikaduhang adlaw, human ang pagpamomba, nagmarcha ang puwersa sa kapulisan palibot sa Mindanao State University compound. Sila ang usa ka kumpanya sa PNP Regional Mobile Force Battalion nga motabang sa pag-secure sa MSU Marawi Campus. Gawas sa kapulisan, nag-deploy sab ang kasundaluhan ug mga personahe nga motabang sa peace and order sa lugar. An additional policeman will be seen on the streets doing the police visibility. It means an intensified conduct of the checkpoint operations and other anti-criminality operations. Sara, sumala sa SITG MSU nga aduna na sila ginasundan nga person of interest sa pagpamomba dinhi sa maong gymnasium. Apan dili una nila kini mabutyag sa kahanginan tungod kay makaapekto matud pa sa ilahang investigasyon nga ginahimo. Samtang hugot nga seguridad ang ginapatuman sa sulod o gawas nga bahin dinhi sa MSU Marawi Campus, lakip na sab sa tibuok syudad sa Marawi City. O ugmang adlaw gilauman nga mobisita sab si Pangulong Bongbong Marcos Jr. dinhi sa Marawi City aron nga personal nga sutaon ang sitwasyon sa mga biktima sa maong pagpamomba. Sara.